ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Tingali mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. The divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa-tagsa nato kalag. Pinagi sa hingalan, pag-admit, pag-acknowledge, enumerate, cite, homologeo. Ang buti pasabot ng Griego pulong maong sugid, hinganli ang tanan nimong mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, kung di nimo isugid, kini mahimo lamang babag. It becomes a barrier to our study. Musa, mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita malimpyuhan, pinagis pagsugid nato di nimo mga sala ngadto sa atubangan sa Dios nga mahan. Kay mao man kini atong gibarugan base diya sa pulong sa Diyos di sa 1 John 1:9 nga nagakanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apil na tong mga salang nabuhat na to nga hikalimtan, iapil na kana kung pala. Musa, mao kini nga tong pagpangandam. Now, alang kanimo dili magtotoo. Ako kang higala. You are not yet my brother in Christ, and not until you make your decision. Gikan sa imong kabuot, in your free will, that is God-given free will, ipagamit ka na sa Diyos sa pagpili. Imo bang dawaton o tuuhan sa Kristo o dili? So, the most important decision you can make, niining kayo na, mao ang imong pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. O ikaw, makasuod lang sa plano sa Dios o makaandam na sa imong pagsalmot nini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios nga atong ginabuhat adlaw-adlaw. So, you become a Christian, you become a believer, and
a born-again person. So therefore, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, karon magandam ta pinagis hilom nga pagampo. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain sa mga higayon nga diin kami makikabitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos niining panahon nga kami makig sandurot o makig pagkikambitay niining imong mga kamatuoran o ni kami pinagis pagtudlo ka na mas bala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth, pinagi sa iyang ministry. Salamat. Nining among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan na itong mga higala, mga siligan, at mga suki na kanunay nang nagasunod ng atong ministry, labi na sa atong mga igsuon nga mga Kristiyano, our fellow believers. Welcome everyone. Mainito na atong pag-abiyabi kaninyong tanan. So kita mag-auban na sa nining mahal nga higayon. Ingnon ta. Sa uban nila ni itawag sagrado apan mao kini ang higayon nga. Just imagine, you are communing with God sa atong Diyos. Okay. So, kung andam ka na, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Dynasphere. Okay? Alright. Kining maong pagtulunan, may nungdanon yun pagayong masayran, mailan, o makatunan sa matag Kristohanon, matag magtotoo. Kay kini mao ang yawi sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Kay kung wala kini, dili kita makasud ni ining maong Divine Dynasphere, then kawang lamang ang atong mga gimbuhaton kay mao man kini ang ingnon ta mao ni ang pultahan nga diin kita makakinabuhi gayon niya ng dili kasagaran nga matang sa Kristohanong pagkinabuhi. In fact, ang atong definition of the Christian way of life is it is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Og busa, gikinahanglan ang atong pagtutok niini. Divine Dynasphere. Kining pulong nga Dynasphere sa ako nang ginaingon kagahapon, dili nimo makit-an diya sa diksyonaryo. Wala, there's no such thing as Dynasphere. Kini, na-construct lang kini based on two Greek words, dunamis, which means power, gahom, and sphere, nga nagkahulugan og lugar o dapit. So kung imong tapuon na kana sa Binisaya, dapit kini nga may gahom. Apan kining gahom dili gahos tao, dili. Man has nothing to do with this. It is God's power. Iya kining gahom. Na kung ikaw makasud ni ining maong gahom niya din, mao na. Anha ang kaygayuna nimo nga makatuman ka sa protokol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Matag usa ka natong mga magtotoo, giandaman, gitagan-an naman plano sa Dios, pasidaan sa Dios, pahimangno sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios. So therefore, anha nato mailhi kining tanan nga itong ipangisgutan diha sa sulod. Og by the way,
Kini nga itong isgutan nga divine Dynasphere, dili ni makita sa through our naked eyes. No. Kaya kini niaman sa atong panguna-una. In fact, kung dugangan katong definition sa the Christian way of life, it is a mental attitude life. Nakadungog ka? Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, matang kinis panguna-una. It is a system of thinking. Panguna-una. So, kay mo lagi ang rumbo, puntaria sa pulong sa Diyos mo maling atong panguna-una. Sudlan sa panguna-una sa Diyos. Dili kay sudlas mga panguna-una ng tawanon, mga ngilad, mga dautan, mga gitawag nato sa English cosmic viewpoints, human viewpoint. So, di na magpo sa itong Kristohanong pagkinabuhi. Okay? It has no value. Whereas, kung ikaw nakasud na diha sa maong divine Dynasphere through your thinking, nan, ikaw, you are free from any personal sin kung tuwa na ka sa sulod. Kaya mo manggigamit kadtong 1 John 1:9 pagsud diha. Kaya wala naman kay saan niya itong paghuman yun mo sugid sa mga sala, pasayloon man ka sa Diyos. So, inigpasaylo niya din, tuwa na ka sa suod nga. Wa kay sala. You see, daghan mang nangutan na bitaw, tinuod din kanang mga kinabuhi ang away sala. Of course. Daghang dili makatubag niya na nga. Imposible kay mga magkasasala. Natural. Mga magkasasala man tang tanan. Kay nakamantay kinaiya magkasasala. Magkasala man yun ta. Apan, dili man na mo'y ingnon ta issue diha nga mapildi na ka sa langit nung away. Imbut pasabot nining spiritual warfare. Magpatara na lang kag papildi kay nagatubang mangyuta nining gubat ng espirituhanon matagutlo sa kinabuhi. O ang Diyos nagsasangkap mas tanan na itong mga hinagiban ng espirituhanon. O ang pulong sa Diyos, the sword of the Spirit. So kung wala kay pulong sa Diyos, kaya wala kay pagtuon, wala kay gana, wala kay gugma, wala kay kainit, wala kay pagpanumbaling, then kay negatibo ka man, naon sa ako na. Unsa may sud nga pulong sa Dios di si muna-una. Tawahanon ra. Musta? So, sa diha nga ikaw mo himo mga desisyon nga kanang tuwa man ka sa gawas, dili man sa plano sa Dios, tuwa man ka sa gawas nga. Dapit ra ba na gigamhan ni Satanas pod. At bang ka na sa dapit nga may gahom sa Dios nga divine Dynasphere. So kadto mo to'y opposite. See? Whereas kung ikaw magtotoo, positibo ka, mainiton ka, makugihon ka, makanunayon ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos din, na resulta nga positibo. Suway, God. Manigingon sa kong amigo, suway. Di ba ka mo suway? Mo na nga naa diha. Kung buot kang makaangkon tinuod, matuod, kanang genuine, kalipay, kalinaw, kanang kalig-on, then, muna, adto puyo sa sulod, sa divine Dynasphere. So, muna itong gisgutan, divine Dynasphere, ato lang ninggi lakbitan sa painumdum nimo, nga tingaling uban mo, ingon na saan nga balig na pod, of course. What ay mahimo kay balik-balikon mga nato. Ang to di na ginani mo makalimtan. That's the main purpose. The method of our study nining mga pulong sa Diyos is inculcation method. To inculcate, sil-sil. You see? Onya, sa imo ng pagpadayon sa imong kinabuhing Kristohanon diya sa sulod, sa divine Dynasphere, then tungod sa iyong pagkapositibo, ha? That's the key.
Kaya ang positibo nga kabuton, God, we should always remember, is the motivator of faith. Isi mo'y magdadasig sa atong pagtuo. Apan ang negatibo nga kabuton, mo kini ang demotivator and suppressor sa atong pagtuo. Nakita ni mong diferensya. Kaya nabi ito si Hebrehanon 11:6, without faith, it is impossible to please God. Imposible. Mauna nga, timanan na to, nga kini mga punto atong doon, atong isgutan karon, may kalabutan kini sa atong Kristohanong pagkinabuhi, o ako kang pahinumduman nga, duha man ka klaseng mga magtutuo. Duha ka klase, gagahapon ato manigisgutan. Ang usa ni ining klase, mga mananaog, mga winners. Apan ang usa ka klase pod, mga losers, mga pildiro. So narago na niyo pagpili. Buot ba kang mapildiro, buot ba kang mananaog. It's a matter of choice. You see? Muna kung ikaw pildiro, then what time mo? Duha pod ka klaseng mga unsa, dili magtutuo. Okay, tas mga di magtutuo. Doon na po duha ka klase. Ay mga dili magtutuo nga mga dautan. I-consider gisang dautan sa katilingban. So, gipanghimaraot, gisalikway, kanang gisaway. So, they are unbelievers. Okay? Mo ni usa ka klaseng mga unbelievers, mga dautan, mga lascivious. Apan niya say, laing klase mga dili magtutuo, unbelievers nga, mga relihiyoso, mga buutan, mga kanang hinimbahon, mainampuon, manggihatagon, way kontra. Mga mayong tao yun. Mabitang kung sangyawan ni mo ni sila, mo ni kinalisdang matang sa mga di magtutuo nga kinalisdan sangyawan. Gahi yun. Hinga naman. Mo man na ilang baruganan nga mga relihiyoso, mga buutan nga na sa relihiyon. Wata maghisgot o Kristyanismo. Mga dili na sila Kristohanon. Kaya nga namang di man sila Kristohanon, naranas nga Kristohanon, mituo kang Ginoo sa Kristo. Uman sila mutuo. You see? Ang ilang pagtuo kang Ginoo sa Kristo, kumaing tao, kanang probita, o unsa na diha, way kasaway, maing tao yun. Yeah. Dili sila mudawat ni Ginoong Jesucristo nga Dios og tao. Hypostatic union. Dili sila mutuo niya na. Sukutob na sila pingawom. Tuo man ko nga. Namatay siya sa cross. Apanwag yun sila kanang makasabot nga namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross tungod sa ilang mga sala. Kana may kanang basihan nato sa kaluwasan. Kung mutuo ka niya nga siya ra ang manluluwas o giluwas ka pinagis pagpakamatay niya dito sa cross, pagbayad sa imong utang sa kasalanan, then maluwas ka. Mao man na. Mao na lintungan na yun nga tumong sa kaluwasan. Nga kung sa katao makadungog sa may balita sa kaluwasan ug siya musanong mudawat mutuo kang Kristo ngayong manluluwas, luwas siya. Period. So mo na nga, kining mga tao nga mga buutan, lain ng klase sa mga dili magtutuo, unbelievers. Okay, so ang mga religious nga mga tao, religious people try to help God. Kamot sila, pinutan yun, buhat nini, buhat adto. Ilang pagtuo nga kana makapahimuot sa Dios. Apan ang espirituhanon nga mga tao, okay? Espirituhanon tungod kay sila magtutuo man, dili karnal, positibo man sila sa pulong sa Dios, busa nahimo silang espirituhanong mga tao.
They are being helped by God. Mo bitaw nang usa ka prinsipyo diha nga bikil gyud sa kadaghanan. God helps those who help themselves. Gusto ba na? Sayop. Sayop og sayop. God helps those who are helpless. Mao ra bay tabangan sa Dios kadtong way mahimo silang kaugalingon. Mo admitir sila. Mo sila mahimo silang kaugalingon. Ang Dios ra. You see? Mo na opposite sa gituohan sa kadaghanan. Gituohan na sa relihiyon. Gitudlo na sa relihiyon. Lihok tao kay tabangan taka. Di ba? Kamo nga nagpatalingog, nagdungog nini karon. Murag yung mulugti gitingali sa inyong dunggan. Murag mo liskuhag yung kadayon yung dili nito ka lihok magtabang aron tabangan ta sa Dios. Dili makatabang ang Dios kung ikaw rin nagabuhat sa mga kaugalingon para niya. Dili. Kay dili man napaagi sa Dios. So may sulti des Isaiah 64:6. Filthy rags. Hugaw nga trapo. Baho. Katubangan sa Dios. I know. Daghan na pong mo. Sinta ni karon. Tayo mahimo. Naralan ni mong tuo kawan niya na o di. So religious people try to help God, but spiritual people, believers, are being helped by God. Hindi lang una kita kutob karon, hindi kita muhunong to ipadayon kini. Hisgot na butan nining karnal o mga spiritual nga mga magtutuo nga mahinungdanon kini sa pag kat-o na to nini. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa among pagpagimitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat sa imong grasya, bisan dili kami takos, kat-o na sa kaming dugang mga kamaturan. Salamat niya among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.